DYCM. DYCM sa 52 Cebu Province right now, broadcasting at the four corners of the globe through www.dycmcebu.com. Okay, mayong buntag kaning tanan mga kaigsunan o mga kiglaan, welcome na itong programa sa kanginan kini ang mayong balita. Sa bisan asa man kamo karon nga dapit nga nagsunod o nagsubaybay nini itong programa, welcome kamong tanan. Kini ang mayong balita gipasagdan sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist og nining 2 ka oras nga tulumanon sa ato nga programa. Pagdamalahan kini sa inyong mga higala, Brother Isao Dihito o Brother John Dihito. Kung kamo adunay mga birthday greetings, mayunan mga mensahe sa inyong mga minahal sa kinabuhi, makahimon kamo sa pagpadangat sa inyong mga mensahe pinaagi sa ato nga Facebook Live, mayon man sa cell number ni Brother John Dihito. So alas sa ato mga kaigsunan o mga kaigalaan nga nagsunod og subaybay nining atong programa, sa pagkakaroon dili usa nato makauban si Brother Libby Claves tungod kay doon na siya mga importante nga lakaw. So nining ato nga tulumanon, kami usa ni Brother John ang makig-uban kanyo mga kaigsunan o mga kiglaan. So subliwan ko kamong tanan nga nagsunod o nagsubaybay ni atong programa, welcome mga kaigsunan o mga kiglaan. Balik
viewers know. Mayong buntag sa ato nga mga kaigsunan og makiglaan nga nagsunod og nagsubaybay netong programa sa kahanginan main man sa social media dinha sa atong mga kaigsunan sa Dan Bantayan. Salamat mga igsoon sa inyo nga pagsunod og pagsubaybay nining ato nga programa, no? Mayngon man dinhiya sa Medellin, dinhiya sa Paypay, sa Bakhawan, og mayon man dinhiya sa distrito sa Bugo. Salamat mga kaigsunan sa inyo nga pagsunod og pagsubaybay nining ato nga programa sa kahanginan. Alang sa ato nga mga Facebook viewers, amo kamong gihangyo nga ato nga share ang ato nga live broadcast nining buntaga aron sa din daghan sab nga mga tawo nga mapanalanginan nga naglantaw nagtambay karon sa social media makapamati sa pulong sa Ginoo nining unang adlaw sa semana. Sa asa man kamo karon nga dapit nga nagsunod og nagsubaybay nining ato nga programa, kami manghinaot mga kaigsunan og magiglan nga naa kamos maayong pagkabutang og samtang nagakaon kamo karon sa inyo nga mga pamahaw or unsa may inyo nga ginahimo karon, hinaot nga mahimo nga namos komportable nga pagkahimutang samtang nagapamati nining ato nga programa. Well, mayong buntag sa atong mga kaigsunan dinha sa Nazaret, no, sa mga Idar family nila ni Sister Elizabeth o ni Brother Jose Idar, uban silang mga kabataan nila ni Brother Bani Idar o ni Sister Dindin, uban silang pinalanggang anak nga si Jamjam, no, may nga man din nila ni Brother Judith Idar uban ni Tibasyon, uban silang nga mga kabataan og may man sa ato nga mga kaigsunan dira nila ni Brother Benji og ni Sister Nicole uban sab sila mga kabataan. Samot na sa ato mga kaigsunan dinha sab sa mga Marikit family, sa Nolia family, sa Monticello family og maingon man dinha sa Galyaris family, no? Maayong buntag na dinha kang Nanay Tilde. Nay, maayong buntag kanimo, no? Dinha sab sa ato nga mga kaigsunan sa kini ang Bakhawan nila ni Sister and Brother Butsi and Lucy Ursal, uban sila nga mga kabataan din sa Bakhawan. Mayong buntag kanyo kay Buts, Ate Lucy, no, inaot nga na mo karon sa mayong paglutang samtang nagapaminaw nining ato nga programa. Og sa ato nga avid listener din nga si Brother Eli Nulya sa Laray, no, Barangay Paypay. Kay Eli, mayong buntag kanimo. Gimingaw na ko sa imo kay Eli, dugay-dugay na kita nga wala magkita sa simbahan. Hinaot nga sa mga sunod di gayon, mag-abot na ta sa simbahan. Ulis ka member kay Eli nga bahala og unsay ato nga kahimtang og sitwasyon karon. Ang importante nga atong pagtuo nga sa Ginoo lig-on o pag-abot sa adlaw sa katapusan, kitang tanan magkinit anay diha sa kiliran sa Ginoo na makapuyo ni ng puloy-anan nga gitaganas alang sa matag usa nga maong langit ng puloy-anan. May buntag kanimo kay Eli og sa imong mga igsuon, may man sa imong mga silingan din na mayong buntag kaninyong tanan, no? Sa ato mga kaigsunan din sa Lanao nga nagsunod og nagsubaybay ni nitong programa, mayong buntag kaninyong tanan mga igsuon nila ni Brother Fernan, nila ni Brother Jason og ni Konsehal Ronald Compuesto din na mayong buntag kons, no? Dili man mo namo tanan matagsa-tagsa apan ang mahinumduman lang gid namo dinhi ang mga kaigsunan sa kadaghan og mga kaila. Medyo ang uban ma-mention og ang uban pod dili, apan sa kinasing-kasing kami magpasalamat jud sa inyo sa inyo nga pagsuporta nining ato nga programa. Maayong buntag nila ni Brother Doming din Domingo Bunukan, Kiduming, maayong buntag kanyo nya. Salamat kayo sa kanunay nga walay undang nga pagsunod og pagsubaybay sa ato nga programa. Nya salamat sab kayo sa imong pagkugi sa pakigbahin sa imong pagtuo nga nabatunan gikan kang Kristo. Mayong buntag sab sa ato nga mga mabtikong elder dinha sa kini ang Kortihan Church, no, nga makahimo gini sila permanente og mga Bible study. So salamat mga igsoon sa inyo nga ginahimo, no, nga mga pamaagi aron nga sa diin ang inyong mga pagtuo nga nabatunan diha kang Kristo, inyo usab nga bahin ngadto sab sa uban. May buntag sa Rolito family di asa kini ang Rodrigo family dinha sa Guho nila ni Brother Rolito. May man sab sa mga Punay family dinha sa Guho nila ni Brother Larry and Sister Susan Punay.
may buntag kaniyong tanan og salamat sa inyo nga pagsunod o pagsubaybay sa ato nga programa. O dinhaday no sa kini ang kortehan sa Mayrac Beach ni Brother Molo. Kay Molo may buntag kanimo. Salamat sab kayo sa imong pagserbisyo sa nangagi nga mga fellowship sa Malapaskwa na imong gipagamit ang imong pambot nga makahimo ta sa pag-adto. Well, speaking of Malapaskwa Island, may buntag sa itong mga kaigsunan o mga kaiglan din na sa Malapaskwa Island, no? Lipay gid pa mga kaigsunan nga nanapoy kini ang crusade nga ginahimo din na ginadumalahan sa atong district pastor nga si Pastor Eugene Habagat o pinanguluhan sa atong speaker nga si Brother Merjon Kabagi uban sa mga batan-on sa distrito sa Danbantayan. So sa tanan-tanan nato nga kaigsunan nga nagsubaybay din sa Malapaskwa Island, mayong buntag kaniyang tanan mga igsoon. Mayong buntag sa diha sa itong mga kaigsunan din sa Kinaparkan Island, no? Dugay-dugay na gyud nga wala makabisita din sa Kinaparkan Island, pero I do believe nga bisan man wala na tayo bisita-bisita sa Malapaskwa Island, ang ato nga mga kaigsunan o mga kiglaan wa gid ni kini ang putol sa pagpaminaw sa ato nga programa, labi na dinhaan ni Brother John Ilustrisimo o uban sa iya nga pamilya. Maingon man sab ni kini ang Brother Juan Carabio dinano sa Pasil. Mayon sab sa ato nga mga kaigsunan dinha sa Bituon, dinhi sa langob nila ni Brother Ivan Reyco, dinhi sab sa kini ang Hagdan. Mayon man sa Nineveh Church sa mga Escalikas family, mayong buntag kaniyang tanan din na mga igsoon. Og labaw sa tanan, mayong buntag sa dinaa sa ato nga kugihan nga kagawad sa Barangay Bituon, si Kagawad Alan Dihito. Kagawad, mayong buntag kanino din na kagawad. Kumusta naman ka? So sa atong tanan nga mga kaigsunan nga di na gid na mo ma-mention din mga kaigsunan nato din sa Kinatarkan Island. Salamat mga kaigsunan sa inyo nga pagsunod o pagsubaybay sa ato nga programa. Dinhi sa ato nga doon nga isla sa kini ang Hibitngil Island, no? Atensyon sa atong tanan mga kaigsunan o mga kaiglan sa Hibitngil Island natay ginahimo din ang Youth Crusade, no? Kundo na mo mga panahon ato nga tambungan og suportahan kini nga programa, kay kini nga programa mga kaigsunan talagsaon lang gid ni siya, dili gini ingon nga permanente. So mayong buntag sa tanan nato mga kaigsunan din sa Bitngil Island sa mga Ilustrisimo family, mayon man sa ato nga mga kaigsuonan din mayong buntag kanyong tanan, no? Dinhi sa Ilantagan Island, mayong buntag sa tanan ninyo din mga kaigsuonan, dinhi sa Bantayan Island, sa Santa Fe, mayon man sa Madridihos, mayong buntag kanyong tanan mga igsoon. Nya ato sa day nga pasalamatan ang pagsunod og pagsubaybay sa atong mga igsoon din sa Negros, no? Nila ni Sister Jenny Fermin og ni sa iyang pinalangga nga bana og sa iyang mga kabataan ni Brother Ariel, may buntag ninyo dinha. May buntag sa dinha ni Sister Nini Nunoy Silubio. Nahibawid pa nga naminaw ni sila karon. Kianoy at ini mayong buntag kaninyo dinha. Pasensya gid kay nga wa gid may makaabot dinha sa inyo niadtong mga nangagi ninyo nga invitation tungod sa mga wala damhang panghitabo, pero kami nagalaom nga moabot ra gyud ang sakto nga panahon nga makahimo ra sa gyapon mi sa pagbalik dinha sa inyo nga dapit, ha? Unya sa ato nga mga kaigsunan dinhi sa San Remigio, ato sa day nga gipasalamatan nila sila ni Sister Sister Jennifer o ni Brother Elvis Peritos, no? Mayong buntag kanyon din mayon man sa ato nga mga kaigsunan pa dinhi sa Remeo, sa mga Likigan family, sa Larga family, o sa mayon man sa may buntag ni Ma'am Elisa Villastique dinhi sa Nailon. Ma'am, may buntag ni mo dinhi no? Nya sa ato nga mga kaigsunan pa dinhi sa Remeo Church nga dili nato ma-mention, mayong buntag kaniyang tanan. Dinhi sa kini ang ato mga kaigsunan sa Kamansilis, no? Mayong buntag sa mga kaigsunan nato sa Kamansilis Church, no? Nila ni Brother George, may buntag niya din ni Nanay Julita, o sa ni ato mga kaigsunan din nga sila si Sister Bilin, Ma'am Judian, ni Brother Paul,
o ni Sister Celine mayon man ni Sir GC Argawanon maing buntag niyon tanan din ha no di manggid na mo matag sa tag sa inyong mga pangalan pero naibaw na mo no nga kami nalipaw gid mi nga kanunay mo nga nagsunod og nagsuporta nini nga tong programa. Salamat mga kaigsunan sa inyong kanunay nga pagpaminaw main man sa pag monitor sa ato nga Facebook Live matag gabi o matag buntag sa adlaw nga Domingo. Amo gid na nga gikalipay ang inyo nga pagsunod o pag suporta sa atong programa pinagi sa inyo nga paglantaw sa atong live broadcast may man sa inyo nga pagpaminaw sa radio no sa ato nga mga kaigsunan dinha sa Masbate dinha sa Lipe. Salamat mga kaigsunan sa inyo nga pagsunod o pagsubaybay nining ato nga programa. Hinaot nga nining nga mga panahona bisan man giuyog ang ato nga pagtuog pagpangalagad sa Ginoo ato sa gihapon nga pilion ang magpabilin nga magmatinod-anon o magmasinulundon sa Ginoo bisan pa man sa mga kasakitan nga ato nga naguman nini nga kalibutan. Lula lang sa ato nga mga kaigsunan dinha sa Kadawawan dinha sa Olibo no ng paghinuon nga seminar unya kami mohangyo sa inyo nga atong hatagan og pagtagad kini nga programa tungod kay kini siya talagsaon ra gyud no usa kini ka pribilehiyo alang sa matag usa ninyo dinha sa Olibo nga kini ang makadawat mo og seminar nga libre maghisgot sa mga mayong unsaon pagbaton og mayong panglawas unsaon paglikay sa mga balatian ug unsaon kang panahon nga natay mga klases balatian unsaon nato pag action ini nga mahatagan og kasulbaran pinaagi sa mga herbal lang mga tambal-tambal nga makita ra nato sa palibot no kung kamo dinay mga bakanting panahon din ato ni nga tambungan mga kaigsunan kay abi ninyo ang pagpaseminar may tungod sa mayong panglawas sa uban doon na ni siya bayad pero dinha sa Olibo sugod nining gabiuna libre lang na nga ihatag sa inyo mga kaigsunan libre nga serbisyo so kung doon na may panahon hatagi og panahon bisitaha kini nga mao nga programa mga kaigsunan so alang sa ato nga mga igsoon nga nagsunod og nagsubaybay sa ato nga programa sa gihapon kami kanunay nga magpasalamat kaniyong tanan mga kaigsunan og hinaot nga mining unang adlaw sa semana ato nga mabatnan ang grasya ug kaluoy sa Ginoo nga sa ato nga pagkinabuhi kanunay nga doon natay connection sa Ginoo mga kaigsunan. Sa dulo pa mohatag sa og mga pagpangamusta si Brother John mga kaigsunan ato ni nga paminawan ang awit nga giluhan og Lakaw Ubania. Sayod siya sa ligid ng inaasiya Nagauna sa nagalanta Nagkautan
Well, mga higala sa makausapan, welcome dinhi sa atong programa kini ang maayong balita. Sa gihapon dalaygon ang Dios nga siya nagpakamaayo sa matag usa ka nato, pabilin ug padayon ang iyang paggugma ug pagkamaayo alang sa matag usa ka nato. So this morning, welcome unang kabuntagon sa adlaw sa semana, adlawng Domingo, no? So, manghinaot mi nga kamo diha sa inyong mga puloy-anan, okay lang mo uban sa gugma ug kaluoy sa Ginoo ug sa kanunay ang Dios atong ibutang sa insakto nga lugar o dapit dinhi sa atong mga kasing-kasing aron nga sa bisan unsang mga butang walay atong ikabaylo ang Ginoo tungod kay ang yawa maningkamot sa paghatag og balda diin daghang ipakita sa imo aron nga mag-anam og kahanap ang imong pag-ila diha sa Ginoo. So sa bisan unsang butang nga atong nakita ning kalibutan nga kabutugot nga dili nato ikabaylo ang Dios. Busas tanang mga naminaw karon, no? Sa tibuok nga kalibutan dinha Saudi Arabia, sa Australia, ngadto sa Norway o guban pa nga mga nasod nga nag-observe nining atong nga programa labi na gyud dinhi sa atong nindot og pinalanggang nasod sa Pilipinas, no, maayong buntag kaninyong tanan. Unya atong pasalamatan diha sa Antipolo, diha sa Valenzuela, sa Metro Manila, sa Imus Cavite, ang ato nga mga kaigsuonan nga nagsunod kanunay sa ato nga programa. Unya salamat po diha sa Bilyabal Leyte, no, kumusta nila ni Atinati Insinso, Kuya Hisoy Insinso, Brother Larry, Brother Kukoy og ni Brother Joy og sa tanan na lang gyud dili man gyud namo maisa-isa labi na kay di gyud pud namo as in kabisado ang mga ngalan labi na sa mga apo. So sa kuang gyud kamong tanan diha kumusta na lang Insinso family nya kumusta ni Brother Enrico Iting. So Brother Rico, salamat gyud kaya sa pag-anha nagos Bilyaba imo kung gipadad-an og pamiliti. Salamat Brother Rico Iting, ang Ginoo magpalig-on magpadasig sa imong pagtuo. Hinungdumi Brother Rico nga sa atong pag-alagad sa Ginoo daghan kayong mga discouragements kinabuhi aron di lang kita kapadayon sa pag-alagad. Ilho na to ang kamaturan, tutok tadi kang Kristo, Rebehanon 12:2. Unya dili kita magtutok sa mga taong gigamit sa kaaway aron ta mapukan sa atong pagtuo. Unya kumusta po di ay, no? Kinini ang ato nga ubang mga kaigsunan dinha sa Bilyaba Lite nga nagsunod ning ato nga programa, no, dili man namo maisa-isa sa pagkuan sa maisa-isa sa pag inunta mention pero apil na mo ni ana sa tanang mga naminaw. Unya dinhi sa Tabango Leyte, kumusta nila ni Brother John Quizon uban siyang pamilya? Kumusta ni Prare Rogelio Urbuda diha sa Utabon, Tabango Leyte? O niya sa tanan na lang din ha sa Tabango nga nagsunod ning ato nga programa, no? Unya dinha sa San Isidro Leyte, kumusta ang Tagalinaw, no? Lain na tatay ustanan no lumapak uban siyang asawa. Kamutan na diha ni Brother Danny De La Finia, ni Sister Kualing Kalusor, no? Salamat ninyong tanan diha, Brother Carlos Lumapak. Dili gid namo mo diha madetalye hinuon pero sa gihapon ang amo kasing-kasing naga pasalamat sa inyong pagsunod sa inyong ato nga programa. Unya kumusta pod sa atong mga kaigsunan dinha sa daha diot sa Isidro Leyte nila ni Mr. and Mrs. Inting Mahaip, ni Kakang diha kumusta ni Sister Josephine. Nabalik na ra ba in taon ni Kadaga si Sister Josephine kay gipapahuway na mas Ginoo tong iyang buutan nga bana Brother Agri Dakal, no? May muntag mo Sister Sipinya, kumusta diha ni Shena og hope nga okay lang mo diha niya dinha sa kanang Iskaw, no, sa tanan nga mga kaigsunan nato dinas Iskaw daghan mo dinha di ginamo gyud pud maisa-isa. So kumusta na lang mong tanan dinha no sa Iskaw da diha hapos daha diut ug daha dako. Well, dinhi sa ato sa our beloved Bugo City, the only city here in Northern Cebu, atong progressive kayong syudad sa Bugo ubos pagdumala ni Mayor Carlo Martinez, no? Niya kaubanan sa iya mga kaubanan po mga konsihal, no? Dinis Bugo, salamat sa nagsunod sa atong programa dinas Guadalupe nila ni Pastor Hill.
Salamat sa ilang pagsunod kanunay na silang nagsubaybay sa itong programa. Pastor Hill Idolbilio, Ma'am Nars, no? Unya, kumusta sa diha ni Judge Glenn Humawas uban siyang pamilya. Judge, hope nga Diyos nagpakamaayo pa og dugang sa imo. Maayong buntag diha. Unya, sa tanan na lang ron din ha sa Guadalupe, di man po yun na mo hinuon ma-mention tanan, no? Unya, dinhi sa Bugo Church, no? Maayong buntag diha na linong sami pamilara ni Jean, pamilara nila sa mga sa tanan na lang diha nila dong Maloy dong Jesus diha kumusta po di nila diha ni ni Doc Kim kabatan niya uban siyang pamilya. Unya ato sa diay nga pangumustahon, no, dinhi sa Upper na Ilon ang ato gidihang amigo si Pari Nimi Hilig o Brad Nelson Lipon. Salamat kayo ha kadtong pag inyong gipagkinahanglan sa ako sa serbisyo diha sa St. Peter, no, sa Pandan. Salamat kayo sa panggasolina nga inyong gihatag. Murag kasabot gud mo nga nagkaapiki ko atong panahon na. So nakakuan gyud ko 5 days gid nako nga gamit to sa paggasolina ra gyud tubil atong aniyong gihatag nga panggasolina. Thank you so much pari ni Mihilig, pari Dong Nelson Lipon nya si Kuansan pari Jonel, the first councilor of Barangay Nailon, si Konsehal Jonel Hilig. Nya kumusta sa Dedes Barangay Captain si Kapitan Regan Mitante. Kap, may buntag na diha. Salamat sa imo nga leadership nga gipakita sa mga nailunanon, no? Mayong buntag ninyo na daw sa imong mga konsihal. Kaya dinhi sa Gairan, kumusta ni Brother Rail Hervasio? Buwan ka nini, no? May buntag sa inyo din ha. O sa tanan na lang diha ron nagsunod sa atong programa din sa Gairan. Unya, kumusta sa din nila ni ni Sister kuha diha ni sa ni Nester Lisa Cubilio Braduhel, no, kumusta diha ninyo tanan. Unya kumusta sa nila ni Brother Johnny ka Pianyar ni Esther Hillen, may buntag sa inyo din na. Unya dinhi sa Argawanon, no, kumusta ni itong mga Bisabilia family, sukad pag COVID ang mga senior gidid-an naman gito niya. Ate, wa na ko ka kita sa imo te, o dugay-dugay naman po tagsaram ko bisita diha. Kumusta ni mo diha na? Kumusta sa mga Lauron family, kumusta diha sa Argawanon ni Ma'am Roda Likigan Larga ni Ma'am Langging uban siyang buutan gabanas dong Keth Gahob. Mayong buntag sa inyo din na. Unya kumusta sad ni Esther Luz diha sa tanan na lang gid Brother Vidal Likigan inyo din ha nya. Kumusta ni Diana din ha Likigan o sa tanan na lang nagsunod sa atong programa diha sa Argawanon. Unya kumusta sa diay nila ni Mr. and Mrs. Tony Monterroyo, no? Kumusta ninong ang Ginoo magpakamaayon ninyo. Unya kumusta sad sa inyo ang duha ka mga kabataan. Brad Nunong Samson, no, nalanday Dailin nila ni Esther Bibi, kumusta mo tanan din ha. Esther Bilin, maayong buntag sa inyo din ha. Ug sa tanan na lang nagsunod sa atong programa di San Remio ni Brother Elvis Peritos de Jingjing dong Randle diha, may buntag. Unya ni Day RJ, no, og ni Brother Edgar Gopio, maayong buntag sa inyo diha. Atong amigo diha nga mo'y mag-supply sa ato og para panghaplas sa lawas kay pirmi man tang panuhuton uwanan initan. Unya si Brother Gidel Peritos uban Sister Nini pamilya, maayong buntag sa inyo diha. Ninang Puping sinadhan og Daiminse kanana ang sinadhan ni Dokos diha sa Biasong, may buntag sa inyo ha. Og unya ato sad pangmustahon ay atong mga kaigsunan dinhis Kamansilis, no, nila ni Sister Bilin Hista uban sa iyang buutan nga bana. Brad, salamat sa inyo ha diha nga kuana inyong pag-atiman sa amo ug muanha mi nila Ma'am Juday, maayong buntag sa inyo ha din ha.
Unya ka kumusta na pod ni Kapitan ex Barangay Captain George Luna pre, mayong buntag nimo pre. Unya belated happy birthday pre. Hope nga ang Ginoo magahatag og dugang pa nga mga katuigan sa imong kinabuhi. Tibok nimo pamilya pre, kumusta? Unya kumusta diha sa Tambungon laninong Bilyo Lecciones ni nang Kura mayong buntag siya ni Dong Ariel Kababan uban siyang buutan nga asawa ug anak no mayong kuan yo dinha mayong buntag. Unya nila ni kuan diha nila ni Paririmi Sigarino uban siyang pamilya mayong buntag diha pre. Salamat sa imuhang pagkamabination diha sa buluhaton sa Ginoo. Salamat gyud kaayo. Unya nila ni kuan sa mga Tiro family maimuda Bradjun notaryon Bradjun kumusta din ha unya padayon gapon imong kugi sa pag-Bible study. Thank you. Unya dinha sa kuan dinha sa Lambusan Church nila ni Daddy Matoy Prasco dede. Salamat jud kayo dede. Sila si Mami Loida. Unya salamat jud kayo sa inyo. Og tanan lang makaigsunan dinha sa kuan dinha sa Lambusan dias kinawahan brother Jojo kayo ni brother Maridel maing buntag sa inyo da sa tanan na lang nga nagsunod ning atong programa nga di na lang namo mamention diha sa Nazareth no. Salamat sa inyo hagyod nga paghuna-huna og pagbati sa mga tao nga nagdalas may balita bisag mo baliban na kung di anay nakahatag sa ako para gasolina pero o reklamo pagid ang ako wa pa man ang ila nahatag to no. Salamat sa kuan salamat sa mga taga Nazareth nila ni brother Jose Darla Servitin and Dong Bande day dindin diha unya ding Jubit Devasyon unya sa ato sa gid po dinha nga salamat nga nakapuyo maguntas ilang day Nicole og ni dong kuan diha nga sa ilahang balay. So salamat dong Binji. Salamat kay dong nya. Kumusta ni Bra Juju po di dar no. Kumusta nila diha ni Cindy nila ni tanan na lang din ang di na mo ma-mention nila ni Brother Jerry Dayan din ha tanan ni Sister Diling unya ni kuan diha nala day happy uban ni Dumilben o di as Nazareth nya daid na. Salamat kayo day nga maanha gay kumadaan ako akong anak imo gid itaw at manon ang akong anak day. Salamat kayo sa imuha diha nga mga maayong mga butang ipakita sa amo. Tanan na lang ang mga kaigsuuna diha sa Nazareth diha sa Paypay nila ni Pari Butsi Ursal Mans Lucy uban siyang pamilya tanang naminaw din ha gyud na uban siyang pamilya pre maayong buntag gyud din ha. Unya dina sa Paypay unya mayong buntag sa inyo ha tanan dina. Kumusta ni Ninong Duming Bunukan o ni Ninang Poret Bunukan, Ma'am Ethel Bunukan, Ma'am Daisy Bunukan, ni Dong Dominic Bunukan, kumusta mo tanan diha Ma'am Daisy? God knows everything. Dako-dako naka og kuan dagan-dagahan nag mga pages sa record of books sa Ginoo para sa imuhang mga panglantaw sa galuyan ka sa Ginoo. Unya ako amot og naaroy makasugid sa ako nga inahan niya gawa naman naguba may taon niyang radyo Mama Gloria ni Tuma may buntag ni mo dinha tanan na lang ron no dinha naminaw unya dinha sa kortihan sa tanang magigsunan dinha sa kortihan. Mayong buntag sa inyong tanan diha sa Kabangkalano. Kumusta ang ato dihang mga magtutudlo sa dams no. Mayong buntag sa inyo din ha unya kumusta pod kanini ang ato nga mga kaigsuunan dinha sa Lanao Church no. Ang tanan atong ginapangumusta unya diha sa Masbati ngadto na lang sa tibuok nga kalibutan kay di na nato makuan pa dili na nato makunya ang uban sad pulan na sa tuman gadugay sa mga pagpangumusta ato mo guning gihimo kay duha man ta ka oras aning adlaw Domingo sa buntag kay sa uban gud nga mga higayon sa gabi usar gud ka oras dili ta ka pang great tungod sa kagamay sa oras mao na nga dinhi maka shout out gid ta kasagaran dinhi sa ato nga kuan Sunday morning no Sunday morning. Unya atong pasalamatan day atong listener nga nabautismuhan no sa atong pag-rosage pandan si Brother Wilfredo Fubadora. Brother Wilfredo, salamat juga congrats ha
Unya ni brother kuan pod kanana ang Noel kanana ang Remolta. Dagan kay salamat nga nabautismuhan di mo. Unya hope nga padayon mo pagpaminaw din sa atong programa. Sa tanan lang gyud din na sa kuano din na sa Negros, Oriental o Occidental. Salamat kay nan brother Nunoy Solivius Ternini, Sister Jennifer Min, di brother Ariel, di brother Ricardo Incabo. Brother Ricardo, kumusta? Hope nga ang Ginoo nagpakamayo sa inyong tanan dinha sa Victory Church, and hoping always nga nagtubo ang iglesia. Well, mga higala, to naning tapuson ang atong mga pagpangumusta. Kung doon na may angay i-insert, ma-insert na lang nato. Well, minaw tag usa ka mensahe sa awit. Sa dihang ikaw man inusara musang tubyo dayon ang kapalaka kalimutin na lang ang mga suliran ituin sa Diyos ang tanan sa lihang ikaw na malipayon imong magbubuhat daw dili agdun apan sa lihang ang tanan na wala na gusto mo lang muday ka niya asa lang pagsanib mo asa lang pagtulong mo ibaylo mo balik kalibutan asa lang mga sanib mo nga ikaw kaniyang mulunong bisan pa ikaw sulayo sa dihang ikaw na magulanon ang langit kanimo daw sa mutabon apan sa dihang sa kang Kristo gitugyan mo naanaw ang mga kabulanan asa lang pagsanib mo asa lang pagtubo mo ibaylo mo balik kalibutan asa lang mga saan mo na ikaw kami ang mulunong bisan pa ikaw sulayo padayon lang padayon lang kampi ang imo sa unahan asa lang pagsanib mo asa lang pagtubo mo ibaylo mo balik kalibutan asa lang mga saan mo
Bisan pa ikaw sulayo, bisan pa ikaw sulayo. Okay, mga higala, adto na ta sa paghatag og pagpasabot, pagtubag sa pangutana apan sa dili pa magampo una ta. Among dalangpanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Nining taknaa sa kabuntagon unang adlaw ug unang kabuntagon sa mga adlaw sa semana. Amo kang ginadayeg og gipasalamatan tungod sa imong gugma kaluoy pagkamaayo sa matag usa ka namo. Nini buntaga nagampo minimo nga magapanalangin ka nini nga programa, panalangin ni kini nga estasyon nga unta o Dios mahimo kini nga instrumentos pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa dagkalain-laing dapit sa kalibutan. Panalangin ni tagaig pagtagad ang mga tawo nga naghatag og panahon sa pagpaminaw sa imong pulong. Itugot mo unta o Dios nga sila imong hatagan og panalangin o unya ang pagsabot sa kamatuoran ilang makaplagan pinaagi sa tabang sa Espiritu Santo. Gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug maluluwas. Amen. Okay, mga higala, welcome once again. Welcome sa atong programa. No, onya sa dili pa ato lang sa i-insertan og usa ka awit na ba pay awit diha brother Isaw kay aron ato tas pagtubag sa pangutana. Ulang taon ko ang akong mga kaagi, makita ko ang gugma ni Jesus. Siya naguban ka na ko sa tanan kong mga dalan, nagtabang sa tanan kong suliran. Magunsama na ko kunwa si Kristo, kunwa siya wala ako yarang mahimo. Oh, si Jesus lang ang among saliganan, kaniya itugyan ko ang tanan. Kinabuhi, usahay dunay kasakitan, magingit ang dalan nga padungan. Apan sa dihang si Kristo, muguni sa imong bukton, mga kasakit mahumpay o mawala. Magunsama ako kunwa si Kristo, kunwa siya wala ako yarang mahimo. Oh, si Jesus lang ang among saliganan, kaniya itugyan ko ang tanan. Magunsama na po kunwa si Kristo, kunwa siya wala ako yarang mahimo. Oh, si Jesus lang ang among saliganan, kaniya itugyan ko ang tanan, kaniya itugyan ko ang tanan.
Okay, sa dili pa ta mo padayon mga kaigsunan ngadto sa paghatag og pagtagad sa pangutana nga atong tubagon karon. Ato sa ning basahon ang mga mensahe nga midangat dinhi sa ato nga live broadcast. Niya si Sister Gay Marie Kalapuan, niya pod si Brother Eulalio Tixon or Prince Advent Tixon. Niya mensahe good morning. Niya pod si Sister Ginaline Lumuntad. Niya pod si Brother Rufino Morino. Niya mensahe good morning kapag laom. Mayong pagpaminaw sa kini ang mayong balita. Please request me og song bro ang Sakayan. Thanks, God bless us all. Niapod si Brother Elmer Baclayon Lacerna. Iya mensahe advance Merry Christmas. Advance Merry Christmas to Brother Elmer Lacerna. Niapod si Brother Larry M. Orsal. Mayong buntag ninyo diha bro Isaw and Kuya June. May buntag sa Brother Larry. Salamat sa pagpaminaw sa itong programa. Niapod si Sister Alma Mahait. Ay mensahe happy morning to everyone. God bless you always. Salamat ma'am sa imong pagsunod o pagsubaybay ni netong programa. O may buntag sab ninyo dinha. Niapod si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong buntag kaninyo, Brother John, Brother Isaw, o Kuya Livy, o sa mga kaigsunan, tigpaminawan, o sa mga nag-view ning kabuntagon. God bless sa tanan. Yapod si Pastor Arnel Paalisbo. Say good morning, happy watching, God bless sa tanan. Salamat, Pastor, sa pagsunod o pagsubaybay sa ato nga program, no? Nya dinhi asab sa ato nga Pikas Monitor mga kaigsunan, ato nga nakita nga ato mga kaigsunan mga kaiglan nga nagsunod og nagsubaybay sa tong programa nga wala makapadangat sila nga mga mensahe niya si Brother Jobert L. Bonya, niya pod si Brother Jisu Tony Buok, niya pod si Brother Anisito Priscilias, niya pod si Tris Jamin Jamie, niya pod si Solitaire Jimenez Angie, niya pod si Brother John Michael Cinco, niya pod si Brother Elmer Baclayon Lacerna, Brother Jiril Nailon, Brother Mike Rivera, niya pod si Brother John Moses Rosaleos Puyot, Brother Alger Lepon, niapod nakiguban kanato ang Katmon Seventh-day Adventist Church, niapod si Sister Milka Onggi, niapod si Luel Nodalo Estrera, niapod si Brother Rolly R. Codera. So sa pagkakaroon mo ni atong nakita nga mga kaigsunan ug mga kaiglan nga nagsunod og nasubaybay sa ato nga programa mga kaigsunan. Well, dili na ta maglangay mga igsoon, ngadto na ta sa main portion sa atong programa nga mao ang paghatag og pagtagad sa pangutana nga gipadangat dinastong programa. Well, ang panahon ako nga ihatag kang Brother John alang sa pagbasa sa pangutana mga kaigsunan. Brother John? Okay, ato ta mga kaigsunan aning kuan pangutana, dugay-dugay na ning pangutanahan no. Gikan ni kang Bini Labor, no? Brother Bini Labor unya ako kang gitiksan nga ang imong pangutana tubagon sa buntag nag-text ko nimo gabi no unya salamat nga nakapailob ka sa imong paghulat sa imong pangutana. Good eves kaninyo. Okay, na termino maguning good eves kay gabi man siya nag-type aning ihang pangutana o anytime any day any hour punta matiksan. So ang ihang kwadri good eves kaninyo nganong inyo manghukman ang ISD, so Iglesia sa Dios, nga dili malangit gisultian ba mo sa Dios nga di malangit ang Iglesia sa Dios, naghukom na mo ana sa inyo isig katao sir nga unta hukman man pud mo. Okay, daghang salamat Brother Bini Labor aning imong kuan kanana ang imuhang pangutana, no? Ako'y mga kaila pamilyang Labor diha sa kuan dinha sa Merida, Leyte. Akong balikan og kuan akong balikan og basa ni imong pangutana Brother Bini. Sir, good eves. Kaninyo nganong inyo manghukman ang ISD o kon Iglesia sa Dios magid ni nga dili malangit gisultian ba mo sa Dios? Gisultian ba mo sa Dios nga di malangit ang Iglesia sa Dios, naghukom na mo ana sa inyo isig katawo sir
nga unta hukman man pud mo. Yes, tinuod na kami hukman pod kay kitang tanan mga tubang man diha sa hukmana ni Kristo, no? Sumala sa gisgutan ni San Pablo sa Corinto. Pero agi anang kuan lang i-correct lang nako og gamay ang imong kuan Brother Bini, wala man mi naghukom sa mga iglesia sa Dios nga dili malangit. Sila gyud mismo og ang ilang doktrina dili gid na moadtog langit, dili kay among gihukman sila nga dili malangit. Sila gyud ang dili moadto og langit. Ya dili man nato mamahay sila ana. Naabit ta to'y nag-text grabe ginya makapanghimaraot sa SDA kato si taga Kabintan urmok si Ricardo o Carding Serrano. Na perting lipaya niya nga na basa ang akong cellphone sa uwan, di na gid nako ma-retrieve pa ang mga number nga diha sa akong cellphone. Pero nag-ingon ko nga naapamang akong number sa imo, text lang gihapon, wa na gyud mo text. Wa na gyud mo text eh. Hagad-hagad matug debate to si kanana ang Carding Ricardo. Unya sa diha na nga ako na gyud siya nga gitinuod na. Ako siyang giingnan gastuan tagig kag kwarta. Aning debatiha sobra ra ka nakapanamastama sa SDA. Apan wa na gid magpatimaw hangtod karon. So balikon ko Brother Bini Labor. Wala mi manghukom sa iglesia sa Dios nga dili sila malangit. Sila gyud mismo mo'y dili moadto og langit. Sila gyud mismo ang dili moadto og langit. Dili kay naghukom nga dili sila malangit. Now, unsa man gyud ani ang insakto? Kay ang ila magud ani ang iglesia sa Dios dinhira sila sa yuta. Pariha man na sila sa mga kuan sa Jehovah's Witness. Pariha ni sila sa mga Jehovah's Witness. Ang Jehovah's Witness dili pod sila moadto og langit, anhira pod sila sa yuta. So dili ta ingon nga kini hukman silang dili malangit, kung dili sila gyud ang magdumili gyud sa pag-adto. Pero wala na tay inunta labot diha anang mga puntuha kay ilam ng pagtuo ug pagpangalagad sa Ginoo, pero ang ato lang ang mga pagpasabot lang dinhi sa Biblia, labi na kini nga programa based on the Bible ni siya. Sila di man gyud moadtog langit kay anhira sila sa yuta o okay ra na. Kay imposa kanang murag masayop sad ang gisulti sa Biblia nga dunay mga impyerno. Dunay kanini ang dili maadtog langit. Kung atong basahon man gyud ingon ini sumala sa Juan 14:1 ngadto sa 3, no? Giingon ni Kristo, si Kristo ang namulong. Kinahanglan dili magkaguol ang inyong mga kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Tandaan ninyo na, sa balay sa akong amahan aduna ditoy daghang puloy-anan. Tanawa asa man di ay ni ang amahan. Kung imong basahon ang Mateo Kapitulo 6, versikulo 9, si Kristo nag-ingon, pag-ampo kamo sa ingon ni ini nga paagi, amahan namo nga naa sa langit. Hain day ang amahan, tua sa langit. So akong balikan ingon ni Kristo, sa balay sa akong amahan, meaning tua naglangit. Adunay daghang puloy-anan, kung dili pa mo ingon baunta ako kaninyo, nga moadto ako aron sa pag-andam og lunaalang ninyo, nga kun makaadto na ako og makaandam og lunaalang kaninyo, muanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron nga kung diin gani ako ato usab kamo. Si Kristo ni ana ang nagpahayag, pero lang ang mga iglesia sa Dios ilaning pangitaag rason, ilang pangitaag katarungan, nga kini siya ika-divert, ma-divert ni siya. Pero ang tinuod, maunig gisulti ni Kristo sa balay sa akong aman, meaning dito sa langit. Duna dito'y daghang mga puloy-anan. Kung dili pa mo ingon baunta ko kaninyo, nga moadto ako aron sa pag-andam og lunaalang kaninyo. Kung makaadto na ako makaandam og lunaalang kaninyo, moanhi ako pag-usab
Og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron nga kung diin gani ako ato usab kamo. Kini ang gisulti ni Kristo niining bersikulo ha. Karon, kung atong tan-aw dinhi kay mobalik man si Kristo, unsa man ang kahimtangan sa ihang pagbalik? Tan-aw ha. Kay ingon siya, kung makaadto na ako og makaandam og lunaalang kaninyo, muanhi ako pag-usab. Muanhi ko pagpulong kaning muanhi ko pag-usab, nagpasabot nga dinhi na unya muusab siya anhi. Unya muanhi ko pag-usab og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron nga kung diin gani ako ato usab kamo. Kana klaro ginaa nga gipamulong na ni Kristo. Karon sa unsa man ang kahamtangan sa pag-anhi ni Kristo, no? Kung atong basahon ang Mateo kapitulo 25 bersikulo 31 o paingon sa 34 og 41. O niya atong basahon dinhi. Og inig-abot na sa anak sa tao. Kining anak sa tao referido ni kang ngadto kang Kristo. Nagingon, og inig-abot na sa anak sa tao diha sa iyang himaya ug sa tanang mga manulunda uban kaniya siya mulingkod diha sa iyang diha sa iyang mahimayaong trono. Sa pagbalik ni Kristo niining kalibutan na dili siya magbinugtong, dili siya maginusara, kundili uban kaniya ang tanan niya nga mga manulunda ug siya magalingkod diha sa iyang mahimayaon nga trono. Tanawa ha, mao ni ang panos pagbalik ni Kristo. Unya ang 32 atong basahon ni, og sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran. Tanawa. Nya karon makalingkawas ba di ay niini ang mga iglesia sa Dios ug Jehovah's Witness? Sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran but pasabot tanang katawhan. Unya nagaingon dinhi ug iyang paggalainon ang usa gikan sa usa maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Huna-huna ako nun ninyo, labi na nimo Brother Bini, kung pagpanghukom ba ni. Ila man ang kagustuhan, di sila moadtog langit. Sa pagbalik ni Kristo, ang tanang katawhan pagatapukon diha siyang atubangan. Unya, murabag isegregate kunwari niya, nga lainon ang mga matarong og daotan nga gisimbolo karnero og kanding. Ug unya kung imong basahon sa 33 nagingon, og ang mga karnero iyang pagapinigon sa iyang tuo apan ang mga kanding anha sa iyang wala. So niining panahona imong mapamalandong gyud ha nga dili gyud di ay ang relihiyon mo'y basihanan kung asa ka. Nganuman karniro og kanding, but pasabot matarong og dautan. Iyang paggalainon ang mga matarong gikan sa mga dautan. Kay ang mga matarong nagsimbolos mga karniro og ang dautan nagsimbolos kanding. Ang mga matarong diha siyang tuo og ang mga kanding, mga dautan anha sa iyang wala. Kana? Unya, kung imong basahon sa 34 nagingon, nga og ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo. Kinsa maning hari ang gipasabot niini si Kristo kay naglingkod man siya diha sa iyang mahimayaong trono. Og ang hari magaingon diha sa iyang tuo. Kinsa man to? Mga karniro, mga matarong. Og ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo. Umari kamo o mga dinaig sa akong amahan. Panundan ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Tanawa ha, nyahain maning amahan, tuas langit, matupan ni Kristo, amahan mo naas mga langit. Isa panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Kinsay gisultian nga magapanunod sa gingharian sa Dios? Dili magapanunod din ni siyuta ang mga matarong. Unya kadtong mga dautan nga gisimuluhag kanding diya siyang wala. Unsa may gipasabot dinhi tanawa ra gud sa Mateo 25:41 atong basahon ngayon. Unya ang hari magaingon diha sa iyang wala. Kinsa man tong naaswala kadtong kanding. Kay karnirong kanding raman matarog dautan.
pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo. Gihingin lang sa Ginoo, pahawa mo gikan ako kamong mga tinunglo. Giyon dinhi. Ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa ug sa iyang mga manlulunda. So tungod kay daghan ang misunod sa yawa, unya ang yawa anhira man gyud puna dinhi sunuga, daghan man sad ang makig-unong sa yawa, di na lang gyud moadtog langit, Brother Bini. Magig-uban sila sa yawa. Nga naman adtos kalayong walay pagkapalong. So sila ana ang may gusto nga dili moadtog langit, dili kay sila amo nga gihukman, no? Kay kung imong basahon sumala sa gihisgutan dinhi ra gud sa Pinadayag kapitulo 7 bersikulo 9, ingon niini ang gisulti dinhi niini nga bersikulo sa Pinadayag kapitulo 7 bersikulo 9 ato ragod ni nga basahon kung unsay gisulti ni ini nga bersikulo sa Pinadayag kapitulo 7 bersikulo 9. Timan ibaya gyud bawat lusok sa mga pulong inyo nang pamalandungon. Kung mahimo i-take note ninyo kay aron nga dili mo makalimot. Dinhi sa Pinadayag kapitulo 7 bersikulo 9 tan-awa di ba sa atong gibasa kaganina sa Mateo kapitulo kanini ang 25 nga ang tanang katawhan iya ang tanang kanasuran iyang pagatapukon diya siyang tubangan. Danawa pamati ini ang 7:9 sa Pinadayag unsay gisulti dinhi niya. Tapos niini mitan-aw ako og aniya karon dihay usa ka dakong panon sa katawhan nga walay bisan kinsa nga makaihap gikan sa tanang kanasuran, gikan sa tanang kabanayan og katawhan og pinulungan. Tanawa, sabdaragod ninyo, unya, musumbalik man sa ila nga di gid sila moadtog langit kay sa tubangan sa ginupat gatapukon ang tanang kanasuran. Unya, kadtong mga matarong gisibuluhang karniro, ginusaka kamori panunda ninyo ang gingarian. Samtang ang mga kanding nagsimbulos mga dautan, mangadtos kalayo nga walay pagkapalong uban sa yawa ug sa iyang manulunda. Unya pamati ragod ninyo ni akong balikan ni dinhi sa 7:9 Pinadayag. Tapos niini mitan-aw ako aniya karon dihay usa ka dakong panon sa katawhan mga katawhan niya nga walay bisan kinsa nga makaihap gikan sa tanang kanasuran, gikan sa tanang kabanayan ug katawhan ug pinulungan. Meaning nga dili kay usaray lingwahe dito sa langit, usaray sinultihan dito sa langit, usara ka rasa sa taong atong langit, tanang rasa, katawhan ug pinulungan. Ngayon din nga sa atubangan sa trono sa kordero, atubangan sa trono ug sa atubangan sa kordero na nagtindog sila nga nagsulob og maputi og tag-as nga mga bisti og na nagdala sa palwa sa palmira diha sa ilang mga kamot. Tanawa ditos gingharian sa langit na ay imo panan-awon kini nga gipakita ni sa kang Juan Revelador. Din duna dito'y mga nanagbistig maputi. Mobita ni ang uban ron mag-una-una. Nga naman, mapanahon silang simba, sulob-sulob po silang puti, lalaki, babae, kay ilang man yung gikopya ni. Pananaon pagani ini, nakita ni Juan Revelador, didtos gingharian sa langit, maunay ipangsulob, ang ilang giuna-unahan na nila. Unya, din hiyo, nga, tanang katawhan, tandaan nato pinulungan, diin ni siya, didtos gingharian sa langit. Unya nganong di man gid ni sila mangadto og langit, nganong ila maging supakon ang kabubuton sa Ginoo nga ang mga matarong langit man ang gitagana sa Ginoo. Pamatii ra gud ninyo ni ang Mateo 7:9 nya kamo diha mga iglesia sa Dios may kayo mo mudag palusot-lusot. Di ba? May mudag pangatarungan pero walay kamatuoran. Kining gihisgutan ni Kristo sa Mateo 7:21. Dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Naghisgot og langit Dili tanan mag-ingon ako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kundili ang nagtuman sa kabubuton samahan nga naa sa langit. Kinsa ang makasulod sa gingharian sa langit? Ang nagtuman sa kabubuton.
Kung sila dili mangadto og langit, nagpasabot ba nga dili kabubuton sa Dios sa Amahan ang ilang gituman? Kay nagingon si Kristo, dili tanan magingon ako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili ang nanagtuman sa kabubuton sa Amahan nga naa sa langit. Unsa man ning kabubuton? Kung imong basahon ang Salmo 48, ha? Ang kabubuton sa Dios mao ang pagsunod sa iyang mga kasuguan. So gisgutan ni langit ang gisgutan, dili yuta. Kaso nga lang kung mayuta man nga gisgutan panundol sa mga balaan, tapos na unya niana didto sa langit kay ang gidugayon dito 1,000 years naman ibalik man sa Ginoo sa Malas Pinadayeg 21:1 nga 3. Busa dili na sayop ang hisgutan bulahan mga maagok makapanunod sa yuta pero ingon nga di lagi sila moadtog langit dili na mo'y gisulti sa Biblia, ha? Niya pamatii ra gud ninyo ni sumala sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 20 ingon ning gisulti, kay sultihan ko kamo nga kon ang inyong pagkamatarong dili gani mulabaw sa mga iskriba ug sa mga parasiyo, dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Tanawa, si Kristo namulong, sultian ko kamo nga kun ang inyong pagkamatarong dili gani mulabaw sa mga parasiyo ug mga iskriba, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. So ang mga matarong, langit ang destinasyon, langit ang giplanos Ginoo, magplano lang gid pod ni sila og lain. Kay di man moadtog langit, no, di man ni sila pugson. Pero si Kristo namulong na nianang tanan. Kung atong basahon dinhi sumala sa Mateo kapitulo 8 bersikulo 11, ingon niini ang gipamulong sa atong Ginoong Hesukristo. Dapat pansinon niyo ni higala, iyo gipalabay sa inyong mga dalunggan. Dinhi sa Mateo kapitulo 8 bersikulo 11 ingon niini og sultihan ko kamo nga daghan unya ang mga but gikan sa sidlakan og kasadpan ug manglingkod tambong sa kananan uban kang Abraham, Isaac ug Jacob diha sa gingharian sa langit. Asa ni? Langit. Ha? Unya unsa may ato diha pang lalisan anang mga bahina? Apan tungod lagi kay ang inyong pundok di man mo adtog langit, inyo ging pangitaag palusot. Pero bisag unsaon, dili gi mo makadinay, dili mo makalimod sa kuan sa Ginoo, di mo makalimod sa planos Ginoo. Matud pa sumala sa gisgutan dinhi sa 11, og sultihan ko kamo nga matud pa dinhi nga daghan unya ang mga but gikan sa sidlakan ug kasadpan og mga manglingkod tambong sa kananan uban kang Abraham, Isaac ug Jacob diha sa gingharian sa langit. Langit gyud ang gisgutan Busa Brother Bini Labor, wala na sa among kasing-kasing nga manghukom sa isig katao kundi ato ra gyud na gisulti ang kamatuoran nga niya sa Biblia. Pamatian pa ninyo pinadaya Mateo 18:3 ug 4 ako basahon na nag-ingon dinhi. Og kanila miingon siya, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga gawas kun mga usab kamo og mahimo kamong samas gagmayng bata, dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Tanawa pagkatin-aw gyud og klaro, langit ang gihisgutan dinhi niya ang inyo yuta ra gyud. Hinuon tagsa-tagsa man tang mga tubang diha sa hukmanan sa Ginoo. Unya kinini ang naging diri busa bisan kinsa nga magapaubos sa iyang kaugalingon sama niining gamayng bata, siya mao ang labing dako sa gingharian sa langit. Ang pagkamapainomsanon mga kaigsunan importante gyud na. So ingon niini Brother Bini ang gisulti sa balaang kasulatan and hoping nga imong nasabtan gyud ang gipasabot sa balaang kasulatan, dili tungod kay kami diri maghukom tali aning mga tawana, pero ang importante lang nga atong nasulti ug nasugid dinhi sa kahanginan ang mga pulong sa kamatuoran. Kung atong basahon dinhi sa Pilipos kapitulo 3 bersikulo 20, ingon niini ang gisulti matud pa dinhi. Apan kita mga mulupyo sa langit. Asa ta? Sa langit.
Unya nag-ingon dinhi apan kita mga mulupyo sa langit o gikan niini o gikan ining mga mulupyo sa langit o gikan niini atong ginapaabot ang manluluwas ang Ginoong Hesukristo. Tanawa ha? Tanawa gyud unsay ikuan dinhi. Kita mga mulupyo dito sa langit ug tungod niya na atong gihulat ang atong Ginoong Hesukristo. Nganuman siya nag-anda man dito puloy-anan niya, nagsaad siya nga mobalik. Busa ginapaabot nato ang atong Ginoong Hesukristo din ang atong pagkapumuluyo dili iniining kalibutan kundi didto sa langit. Pamatii pa ninyo ang ikaduhang Korinto kapitulo 5 versikulo 1 unsay gisulti dinhi sumala sa ikaduhang Korinto 5:1 atong basahon niya ang gisulti dinyo. 2 Corinthians chapter 5 verse 1 ingon ini katinaw Brother Bini uban sa tanang naminaw nga ato karon nga ang naminaw sa atong programa karon. Pamatiin ninyo ni ay ikaduhang Korinto kapitulo 5 versikulo 1 nag-ingon, kay kita nasayod nga kun matun-as na kining atong puyutanong payag didto sa langit. Na langit man lagi. Guman din yuta. Didto sa langit aduna kitay balay gikan sa Dios. Usa ka puloy-anan nga dili binuhat sa mga kamot og walay pagkatapos. So ingon ni ini kaklaro Brother Bini ang mga gihisgutan dinhi sa balaang kasulatan. Unya ang pinadayag kapitulo 11 versikulo 12 nagingon, unya nadungog nila ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nagingon kanila saka kamungari o pasakon day saka kamungari og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuan sa panganod paingon sa langit. Ang tanang mga butang niyang kalibutan na biyaan og talikdan ra na nimo. Diin ang mga matarong pagadadon didto sa langit nga sinapuang lalinon sa mga panganod. Brother Bini labor uban sa nang naminaw karon pagkanindot sa mga butang nga inyong nabatian karong buntaga pinagis ang pangutana Brother Bini nga di mahitabo na nga masipyat o mamakak ang Biblia. Karon kay langit man ang gihisgutan. Matud pa ni Kristo di man tanan nag-ingon Ginoo makasulod sa langit kundili ang nagtuman sa kabubuton siyang Ama na sa langit. Ang pangutana karon kay di man sila mangadto og langit, nagpasabot ba? Nagpasabot ba nga dili nila gituman ang kabubuton sa Amahan nga naa sa langit? Ug may tungod ni ining kalibutan na Brother Bini nga kunuhay ilang ginahuna, wala gid sila'y mapanunod diha. Unang-una ang tao nga di moadtog langit sumala sa 9:19 sa Isaias kining yuta sunugon sa kaligot-got sa Ginoo. Og niya ang mga tao mahimong sugnod sa kalayo. Mas pariha ra unyag kalayo ipanggatong ang mga tao ini nga panahon na karon. Busa kamo dinha mamalandong mo maghuna-huna mo sa mga butang nga gisulti sa Dios dis bala ang kasulatan nga kun imong basahon ang ikaduhang Pedro kapitulo 3 versikulo 10 ngadto sa 11 nagingon apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa kakawatan ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok ug ang kasugdanan sa kalibutan mga tunaw pinagis kalayo. Ug sanglit nagapaabot man kamo ning tanang mga butanga pag kinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo diha sa pagkabalaan ug pagkadiosnon. Ang gikinahanglan ra ang pagkabalaan ug ang pagkadiosnon. Busa atong paningkamutan Brother Bini uban sa mga naminaw diin langit ang gisaad sa Dios dili kining yutaa kay sunugon kini pinaagi sa kalayo. Well, daghang salamat higala sa inyong pagpaminaw si Brother Isaw. Maghatag og dugang pagpatina og pagpasabot sa natin-awan og nakasabot na ninyo nga mga huna-huna bahin ining puntuha. Brother Isaw? Okay, salamat Brother Libby niya. Brother John niya to sa pasalamatan natong higala sa pagpadangat sa maong pangutana. So mahitungod din imong pangutana higala, wala ta mohimo og paghukom and insakto na ang imong gisulti nga kitang tanan paghukman, no? Ang ato nga gihimo dinhiya sa kahanginan mao lang ang pagpasabot kung unsay nasulat sa balaan nga kasulatan. So di na sa word or sa pulong mga kaigsunan nga dili malangit
di na gid na ikalalis tungod kay sa doktrina sa iglesia sa Dios, di man sa gyud moadto og langit. Kung ato nga lantawon og susiyon diha sa mao nga doktrina, wa man na mahaom og unsay gitudlo sa Biblia. Kaya nga naman, matud pa ni Apostol Pablo sa Filipos 3:20 mga kaigsunan, ang iyang giisgutan mo nga kita mga lumulupyo sa langit. So but pasabot mga kaigsunan, dili ni mao ang final destination sa kinabuhi sa tao. Kundili ang final destination sa tao mao ang pag-adto og langit. Unya asa man mohaom kining doktrina nga dili moadto og langit nga ang gitudlo sa Biblia mga kaigsunan ug mga kaiglaan, ang tao moadto man og langit. Sama nini karon Kung ato nga lantawon og Sihon, diha sa Buhat kapitulo 1 bersikulo 10 ug 11, nasaksihan sa mga taong Galileanhon ang pagkayab ni Kristo o ang pagsaka ni Kristo paingon sa langit. Samtang nakasaksi ang mga tao nga Galileanhon sa pagsaka ni Kristo paingon sa langit, dunay duha ka mga manulunda nga mibutho sa ilang taliwala ug nagsulti sa mga taong Galileanhon nga ang Kristo nga misaka sa langit mubalik pag-usab sama sa ilang nakita. Mao ni ang gisulti ni gisulti sa mga manulunda. Karon mga kaigsunan ug makiglaan, makawander unsay tuyo ni Kristo sa iyang pagsaka ug unsay tuyo ni Kristo sa iyang pagnaog. Niya mga kaigsunan ang mga katuyuan ni Kristo sa iyang pagsaka ug sa iya unya nga pagnaog dinhiya sa kalibutan. Kung ato nga lantawon ug susihon, ang Juan kapitulo 14 bersikulo 1 hangtod sa 3, ingon ani ang atong makita mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Ang gisgutan nag-ingon si Kristo, kinahanglan dili magkagool ang inyong kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Naibalo ba mo og unsay background nini ngano nga mo ni ang first introduction sa mao nga pilmirong bersikulo sa maong kapitulo mga kaigsunan nga gisulti ni Kristo? Tungod ka sa tapos nga gisulti ni Kristo sa iyang mga tinun-an nga siya mobiya kanila, gibati ang dakong kaguol sa mga tinun-an tungod kay si Kristo dili na nila makauban. Kay si Kristo mo kayab, mo balik man or mo kayab naman sa langit. So, iyang giingnan ni Kristo ang mga tinun-an nga kinahanglan dili magkagol ang ilang mga kasing-kasing. Musalig sila sa Dios ug musalig usab sila kang Kristo. Now kung atong padayonan ang gisulti ni Kristo ingon siya, sa balay sa akong amahan na naay daghang puy-anan, kun dili pa moingon baunta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam og uluna alang kaninyo. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan ug mga kaiglaan, sa sumpay sa gisulti ni Kristo ngadto sa iyang mga tinun-an nga gikinahanglan dili magkagol ang inyong mga kasing-kasing, si Kristo nagsulti og nagpahayag nga sa balay sa iyang amahan. Asa ang balay sa amahan? Nas langit mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Sa langit misulti si Kristo nga anaay daghang puloy-anan. Og ang gisulti ni Kristo, kung dili pa moingon baunta ako kaninyo, nga moadto ako aron sa pag-andam og luna alang kaninyo. But pasabot, sa pagsaka ni Kristo sa langit, ang iyang tuyo sa pag-adto, mao ang pag-andam og puloy-anan alang sa tao. Now, kung imong padayonon pagbasa, ang 3 nagingon, og sa mayadto na ako, og makaandam na ako luna alang kaninyo, muani ako pag-usab o pagadawaton ko kamo, nga niuban ka nako, aron nga din gani ako, atoa usab kamo. So mo ni ang gisulti ni Kristo, nga sa diha nga siya makaandam na og luna or puloy-anan ngadto sa langit, siya mobalik pag-usab dinhiya sa kalibutan, aron mga kaigsunan ug makiglan sa pagdawat, sa pagkuha sa tanan nga iyang mga katawhan. Ang dakong pangutana karon, kining doktrina sa Iglesia sa Dios, amo lang mo pahinumduman mga kaigsunan nga naisgutan man is pangutana, gipadangat man ni dinhiya, so ayaw mo og kasuko kung doon na tayo maisgutan bahin sa inyong pagtuo, kay kamo may nagpadangat nining pangutana. Ang among trabaho dinhiya, igo raman mis pagpasabot. So karon, kanaminsun man kining Iglesia sa Dios, dunay doktrina nga dili moadto og langit. So asa nimo
ipahaom ang doktrina nga dili moadtog langit nga ang gitudlo sa Biblia si Kristo miadto sa langit aron pag-andam og puloy-anan alang sa tanang mga tao ug siya sa panahon nga matapos niya pag-andam og puloy-anan ngadto sa langit mubalik siya sa pag-usab aron sa pagkuha sa tanan nga iyang mga katawhan ug dad-on ngadto sa langit. Karon ang dakong pangutana mga kaigsunan ug makiglan, ang doktrina nga gitudlo sa Biblia kitang tao moadto og langit. Ang doktrina nga gitudlo og iya sa pundok sa iglesia sa Dios dili moadto og langit. Asa man nini ang atong dapigan? Ay aba natural. Ang atong dapigan kadtong gitudlo sa balaan nga kasulatan. Kay kung atong tanawon, kung kamatuoran ang hisgutan walay laing basihanan og sukdanan kundili ang balaang kasulatan lamang mga kaigsunan og makiglan. So sa gisulti ni Kristo, siya mobalik nining kalibutan na aron sa pagkuha mga kaigsunan og makiglan sa tanan nga iyang mga katawhan. So remember these things, mga higala og maigsuon, kung imong lantawon og susihon sa pag-adto ni Kristo, siya nag-andam og puloy-anan alang sa matag usa. O kanunay hinumdumi ang gisulti ni Apostol Pablo nga ningon siya, kita dili mga lumulupyo nining kalibutana kundili kita mga lumulupyo didto sa langit mga kaigsunan og makiglan. Sa diha nga matapos si Kristo mga kaigsunan og makiglan sa pag-andam og puloy-anan didto sa gingharian sa langit, siya mobalik dinhiya sa kalibutan og ang tanang mga katawhan iyang pagatapukon sa iyang atubangan. Kung atong basahon ang Mateo kapitulo 25 bersikulo 31 hangtod sa 33, ingon ani ang gisgutan gipamaagi og usa ka sambingay mga kaigsunan ug makaiglaan or parabulo. Kung atong basahon nagingon, og inigabot na sa anak sa tao diha sa iyang himaya og sa tanang mga manulunda uban kaniya, siya mulingkod diha sa iyang maymayaong trono og sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran og iyang pagalainon ang usa gikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop nga maglain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Og ang mga karniro iyang pagapinigon sa iyang tuo, apan ang mga kanding anha sa iyang wala. Misulti ko kaganiya gipamaagi og sambingay or parabulo mga kaigsunan, tungod kay kining pagkasultia naka-refer ni sa panahon sa pagbalik ni Kristo. Og kining mga karniro og kanding nga gisgutan naka-refer kini sa tao nga matarong og taong dautan. Ang karniro nagrepresentar sa taong matarong diha sa tuo sa Dios og ang mga kanding nagrepresentar sa taong dautan nga naa sa wala sa Dios. Karon unsay may tabo sa diha nga matapok ni Kristo ang tanang katawhan sa iyang atubangan nga pagabahinon sa duha ka bahin nga ang usa ka bahin sa iyang tuo ug ang usa ka bahin sa iyang wala. Kung atong basahon pagpadayon ang 34 maingon, og ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo, o mari kamo, o mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. So kung imong lantawon og susiyon, mga kaigsunan og makiglaan, sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 34 dunay invitation, pag-imbitar nga nitabo nga tapos gitapok ni Kristo ang tanang mga katawan sa iyang atubangan. Ang mga tao nga naa sa iyang tuo nga nagrepresentar sa mga matarong iyang giawag, giagda ni Kristo nga mosulod sa gingharian mga kaigsunan og makiglaan. So kung imong lantawon og susiyon, mga higala og maigsoon, dunay dako nga isa katumanan sa gisultis mga manlunda ngadto sa mga taong Galileanon sa buhat kapitulo 1 bersikulo 10 ug 11 nga si Kristo mobalik pag-usab. So kung imo lang tawon nining panahon na mga kaigsunan, giawag ni Kristo ang tanang mga taong matarong nga mosaka or mosulod sa gingharian mga kaigsunan og makiglan. Subot pasabot mga igalag maigsoon nga dili diay kay permanente rata diniyas kalibutan. Moabot gyud ang panahon
nga kun ikaw ug ako diha sa pagpangalagad sa Ginoo mahimong magmatinud-anon hangtod sa iyang pagbalik kita iyang pag-aawhagon imbitaron nga mosulod sa gingharian sa langit mga kaigsunan ug mga kaiglan. Now karon kay ang giagdas Ginoo kadto ra mang tawo nga naa sa tuo ang mga matarong unsa may tabo sa mga tawo nga naa sa iyang wala mga kaigsunan ug mga kaiglan. Kung atong basahon ang Mateo Kapitulo 25, versikulo 41, ingon ani ang mahitabo. Nagingon, unya ang hari magaingon kanila diha sa iyang wala, pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo, ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa ug sa iyang mga manulunda. Samtang ang mga tawo nga naa sa tuo nga dapit sa Dios o ni Kristo magigsunan giawag nga mosulod sa gingharian sa langit, ang mga tawo nga naa sa wala ni Kristo iyang gipanghinginlan og iyang giingnan nga pahawa kamo kanako mga mamumuhat og dautan or dinhi sa gigamit nato nga buso naging tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa ug sa iyang mga manulunda. So nining panahon na dunay nahitabo nga paghukom mga kaigsunan ug mga kaiglan. Ang paghukom nga mao nga ang mga matarong giawag ni Kristo nga mosulod sa gingharian sa langit ug ang mga dautan gihukman ni Kristo ngayang ginganlan ngadto sa kalayo nga walay pagkatapos. So tinuod ang imong gisulti higala nga duna or kitang tanan pagahukman sa Ginoo. Pero ang nakadako lang dinhi nga isyu mao diha sa pagtulunan nga dili moadto og langit usa ka pagtulunan nga wala na masubay sa balaan nga kasulatan. Kung sa inyo nga doktrina dili man day moadto og langit, sayang kayo ang pribilehiyo, ang gasa nga gi-offer sa Ginoo nga ikaw ug ako iyang pagadad-on ngadto sa gingharian sa langit. Ug asa man unya mo ibutang kung dili mo moadto og langit nga kining kalibutan mga kaigsunan ug mga kaiglan pagasunugon man sa Dios pinaagi og kalayo. Kung imong lantawon og susiyon, kining gisgutan sa Mateo Kapitulo 25, versikulo 34 ug 41, ang senaryo imong makita nga giandam sa Ginoo ang gingharian sa langit alang sa tao, ug ang inferno or ang linaw nga kalayo kini giandam sa Ginoo alang sa yawa ug sa mga taong dautan ug sa iyang mga manulunda. Pero makatingala mga kaigsunan ug mga kaiglan, ang gisgutan dinhi sa Biblia actually, kung imo lang taon, yawa ug ang manulunda, mga manulunda sa yawa ragyod ang giandaman sa linaw na kalayo or inferno. Ug ang langit giandam sa Ginoo alang sa mga taong matarong mga kaigsunan ug mga kaiglan. Pero makatingala ba? Kung ang langit giandam alang sa tao ug ang inferno giandam sa Ginoo alang sa yawa ug sa iyang mga manulunda, ngano man nga gisulti na daan sa Biblia nga dunay mga tao nga dili makadtog langit ug moadto sa linaw nga kalayo. Ang dako nga tubag mga kaigsunan ug mga kaiglan mao lang tungod kay dunay mga tao nga dili mosunod sa kamaturan, dili mosunod kung unsa gitudlo sa balaan nga kasulatan, mo'y hinungdan nga sila mahayadto sa linaw nga kalayo mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Kung imong lantawon, ang tao panahon sa adlaw katapusan dili na makamahay sa Ginoo. Nga naman, gipadayag ng daan sa Ginoo ang may tabo sa umalabot nga panahon pinaagis iyang mga pulong. Nagpasidaan na daan ang Ginoo nga dunay mahitabo nga adlaw sa paghukom. Nagpasidaan-daan ang Ginoo nga ang tao nga dili mosunod siyang kabuloton, dili motuman kun unsa gitudlo sa balaan nga kasulatan, dili makaadto sa gingharian sa langit mga kaigsunan. So kung imong lantawon ug susiyon panahon sa adlaw sa paghukom sa Ginoo, panahon sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo, kung ikaw o ako dili makaadto sa gingharian sa langit or dili ka maluwas mga kaigsunan ug makiglan, kung doon na may tabo nga pagmahay, ang mahayon dili ang Dios kundi ang atong kaugalingon kay ngaman. Karon pa lang daan gipasidan-an na tas Ginoo. Pero taliwala nga ang Ginoo nagpasidaan, nag-awhag, nagtawag nimo ug nako ang atong mga kasing-kasing ato nga gipagahi mga kaigsunan. So kung imong lantawon ug susiyon, ang pagtulun-an nga dili moadto og langit kun dili diriya sa kalibutan, usa kini ka pagtulunan nga wala mahaom diha sa balaan nga kasulatan.
Now karon kay ang kini nga pagtulunan or doktrina wa man maawam sa balaan nga kasulatan mga kaigsunan ug mga kaiglan unsa may mayong buhaton nato karon. Mga igalag maigsoon, ang mayong buhaton nato karon mao nga atong himuon nga sundon ug tumanon nato ang doktrina kung unsay gitudlo sa Ginoo. Ayaw tugutoy mga kaigsunan ug mga kaiglan nga kitang tanan mga laglag pinaagi lamang sa usa ka butang mga kaigsunan ug mga kaiglan nga wala nato sunda kung unsay gitudlo sa Ginoo sa toa. Kung atong alantawon ug susuyon nga kaigsunan tan-awa ra gyud pamalandong ninyo pag-ayo niining mga senaryoha kung ato ning basahon. Kay ang doktrina sa Iglesia sa Dios nagtudlo nga dili man tug langit kundi arirag kalibutan. Lantawa pag-ayo ug paminawa kining hisgutan. Sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 mga kaigsunan ug mga kaiglan bersikulo 10 hanggang 12, no? Kung ato nga lantawon ug susiyon ingon aning gisgutan. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Ang pagbalik sa Ginoo mga kaigsunan diha sa balaan nga kasulatan gihulagway sama og usa ka kawatan. Ngano nga sa kadagag pwede illustration ang kawatan manggod by gihulagi illustration mga kaigsunan. Tungod kini kay bisan si kinsa sa toa walay nasayod or naibalo kung kanus mangawat ang kawatan. Sa sama nga pagkaagi mga kaigsunan ug makiglan, ang pagbalik sa Ginoo walay bisan usa sa toa nga nasayod ni naibalo kung kanus Kay ang gihimo sa Ginoo mga kaigsunan mao lang nga siya naghatag og timailhan kung kanus siya mo balik. Kung mahitabo ang mga timailan nga iyang gisulti, kini nagpasabot mga kaigsunan ug makiglan nga nagkahadul na ang iyang pagbalik. Now karon kung atong padayonon ang atong gibasa nagingon, ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguo, ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa ilabang kainit, ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga ania niini. Pagbalik sa Ginoo mga kaigsunan ug makiglan, iyang pagahukman ang tao, iyang pagaluwason ang mga matarong, ug ang mga dautan uban sa yawa ug siyang mga manulunda iyang pagahukman. Ang kalibutan pagasunugon sa Dios, mga kaigsunan ug mga kiglaan, ug mga tunaw sa labang kainit ang kalibutan ug ang mga butang nga buhat sa kamot nga niini. So, kung imong lantawon ug susiyon, ang doktrina nga dili moadtog langit, kini nga doktrina wa mauyon o mahaom sa gitudlo sa Biblia. Kaya nga naman, ang gitudlo sa Biblia, panahon sa pagbalik sa Ginoo, panahon nga maluwas na niya ang mga natarong, ang kalibutan iyang pagasunugon uban sa mga dautan, sa yawa ug sa iyang mga manulunda. So kay dili man moadto og langit ang doktrina sa Iglesia sa Dios, but pasabot wa pagay maitabo ang adlaw sa paghukom sa Ginoo, ila na daang gihukman ang ilang kaugalingon nga dili maadtog langit kun dili maadto og infierno. Mao ni sakto nga pagkasulti. Kay nga naman ang gitudlo sa Biblia mga kaigsunan ug makiglan, ang kalibutan pagasunugon pinaagi og kalayo. Ug ang gitudlo nga doktrina sa Iglesia sa Dios mga kaigsunan ug makiglan, dili moadto og langit. Nan kay dili man moadto og langit, but pasabot dinhi aras kalibutan. Nan kay dinhi aras kalibutan. Unya kay ang kalibutan pagasunugon mas Ginoo, kining mga membro sa Iglesia sa Dios apil nigkasunog. Kay lain masag kayo mga kaigsunan ug makiglag ma-exempted. Nga ang gisgutan sa Biblia nagingaman ang kalibutan pagasunugon ug ang tanang mga buhat nga niya nini sa labang kainit. Mga tunaw. Unya kay dili man sila moadtog langit, pasabot nga ari na sila sa kalibutan, apil sila pagpasunog mga kaigsunan ug makiglaan. So dili na mahitabo igala nga gihukman mo namo. Kung dili ang amo lang gisulti namo og unsay tinuod nga gitudlo dinhias balaan nga kasulatan. So siguro imong masabot kung di lang gid nimo paladman ang og ablihan ng imong hunahuna nga gihukman mo. Kay nga man naghisgot man ta dinhiya nga
kung ang iglesia sa Dios nagtudlo nga dili matug langit ug magpabilin na diri sa kalibutan aw apil sila kasunog. Pero sultian ti kay gala nga nagpadangat sa mga pangutana, wa gid mi mohimo og paghukom sa inyo. Kundi ang among gihimo usa ka pamagi nga mablihan unta inyong hunahuna nga ang gitudlo sa Biblia nga doktrina or pagtulunan nga kitang tanan muadto og langit pagadad-on sa Ginoo kung ikaw ug ako mohimo sa pagsunod og pagtuman sa iyang kabubuton mga kaigsunan. Now, kung imong lantawon mo susiyon sa pagpadayon sa atong gibasa si Kadawang Pedro Kapitulo 3, mga kaigsunan ug makiglan, nganhinas bersikulo 11 nagingon. Sanglit kining tanang mga butanga, pagatunawon man sa ingon, pagkakinahanglanon gayud ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagkadiyosnon nga magapaabot sa og magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios nga tungod nini pagaduslitan og pagatunawon ang mga langit og ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo. Tanawa og sa gisgutan igala. Ang langit og ang isig katumoy sa kalibutan or antibok nga kalibutan pagasunogon sa Dios og mga tunaw pinaagi sa kalayo. So asa man mo ibutang nga bisan pa man gani ultimo ang langit sunugon mga kaigsunan ug makigan the first layer of heaven kana nga ato makita malantaw nga naay mga panganod maapil gani na sa pagsunog mga kaigsunan ug makiglan. So ang pagtulunan nga dili matug langit usa kini ka pagtulunan gayud nga wala na masubay sa gitudlo sa balaan nga kasulatan. Mga kaigsunan, lantawa pag-ayo kung unsay gisultis balaan nga kasulatan. Pagkakinahanglanon gayud ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagkadiyosnon nga magapaabot ug magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios. Ang usa sa makapadali sa pagbalik sa Ginoo nga ang tanang mga tao magkinabuhi nga balaan ug Diosnon mga kaigsunan ug makiglaan. Kung ang tao magkinabuhi nga balaan og Dios nun, but pasabot kining tawana andam na sa pagbalik sa Ginoo. Apan sadto say nga hangtod nining panahon na karon daghan gyapong mga tao ang wala magkinabuhi sa pagkabalaan ug sa pagka-Dios nun og hinungdan ngano nga hangtod karon ang Dios wala ra gyapon mobalik bisan man nahitabo na ang mga ilhanan sa iyang pagbalik tungod sa rason daghan pang mga tao nga dili andam sa pagbalik sa Ginoo. But whether you like it or not mga kaigsunan ug makiglan, maandam tag sa dili pag moabot ang saktong panahon nga gitagal sa Ginoo, ang Ginoo mobalik gyud dinhi sa kalibutan ug ang pinakapait mga kaigsunan ug makiglan kining butanga ba nga unta nahibaw man tas kamaturan pero wa ta makahimo sa pagkinabuhi sa kamaturan og nahitabo nga nabalikan tas Ginoo nga wa makinabuhi sa kamaturan hilabihan nga grabe nga pagbasol og pagmahay unya ang atong matagamtaman. Mabitaw nga dinhiyas kahanginan mosulti gid mi magigsunan og makiglan nga ayaw pagahiya ang inyong mga kasing-kasing nakabati naman gid unta mo kung unsa gitudlo sa balaan nga kasulatan ato nasuwayan atong paningkamutan nga ato kining pagakinabuhian kung gusto ta mga kaigsunan og makiglan nga mosangko ta ngadto sa langit ng puloy-anan. Pero kung kamo komportable na mo niining butanga, kung di mo ganahan maluwas, kung okay ras inyong sunugos kalayo uban sa mga dautan uban sa yawa aw wa tay mahimo niya na nga pagpili makigsunan. Inyo na nga kagustuhan, inyo na nga pagpili apan kanunay hinumdumi nga gikan kaniadto hangtod karon ang kaluwasan, ang grasya ug kaluoy sa Ginoo iyang gipadayag o gitanyag sa matag usa kanato hangtod sa pagkakaron. Hangtod kanos ata magmagahi sa atong mga kasing-kasing mga kaigsunan ug makiglan ug hangtod ta kanos magdumili sa pagduol ug pag-alagad sa Ginoo. Ang kinaiya natong tawo mga kaigsunan ug makiglan, panahon ug natas kaharuhay ato nga kalimtan ang Ginoo. Pero panahon ug naatas sa kalisod, halos minuto-minuto, adlaw-adlaw nagasampit ta sa Ginoo. Di
Di ba kung imo lantawon, grabe ka bias ang tao mga kaigsunan. Unfair kayo ang tao. Ang tao moduol lang og may kinahanglanon sa Ginoo. Pero wagay kinahanglanon dili maduol. Kining mga butangang gisulti nako karon sa inyo mga kaigsunan, usa lang ni kapag pahinumdom sa matag usa kanato. Nasantang ang kaluwasan abli pa, hinuon ta, sundon ta ugon sa gitudlo sa Biblia, sundon ta ugon sa kabubuton sa Ginoo, aron ang matag usa kanato makadawat sa ganti nga mao makapuyo sa langit ng puloy-anan. Unsaon malang na nimo kung maangkon nimo ang tanang butang dinhiya sa kalibutan, apan pag-abot sa adlaw sa katapusan kining tanan dili ra magapulo sa imo ug mao pagdihinoy hinuoy mahimong hinungdan nga ikaw ug ako dili maluwas tungod lang nining mga butanga. Mas maayo pa nga nining panahon na mag-antos ta, mas maayo pa nga nining panahon na wa tay daghang kabtangan mga kaigsunan ug makiglan kay pag-abot unya sa pagbalik sa Ginoo ikaw ug ako nasayod manggayod nga makapuyo unya sa langit ng puloy-anan nga wala nay sama pa ni bisan pa ang kalibutan dili makatupong nining butanga mga kaigsunan nga giandam sa Ginoo. Mga kaigsunan, ang gitudlo sa balaan nga kasulatan, ang tao temporaryo lang nga nagapuyo nini nga kalibutan, nagahuwat sa pagbalik sa Ginoo o panahon sa pagbalik sa Ginoo ang tao iyang pagadadon didto as gingharian sa langit mga kaigsunan ug makiglaan. Kanang pagtulunan nga ang tao dili moadto og langit kun dili biniara sa kalibutan, usa kini ka pagtulunan nga wala gitudlo sa balaan nga kasulatan. Nan kay wa man gitudlo sa balaan nga kasulatan, ang ayan ba nga atong sundon og tuohan, mga kaigsunan ug makiglan, dili gayud ang ayan. Kay kung ato ning sundon og tuohan, taliwala nga dunay tinuod nga gitudlo ang balaan nga kasulatan, mao pa ni hinuoy mahimong hinungdan nga madisgrasya ang atong kaluwasan, nga instead maluwas ta, dili mo lang noon ta maluwas, kay ang atong gigunitan nga pagtulunan wala man masubay kung unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan. Kung atong alantawon makaigsunan, makapangutana ka, sa pagbalik sa Ginoo, mga kaigsunan og makiglan, mag-unsa na lang ang mga minatay. Well, sa pagbalik sa Ginoo mga kaigsunan og makiglan, pagapatunggon ang trompeta. Og sa pagtingog sa trompeta sa Dios, ang mga tao nga nangamatay nga naa sa lubong, mga banhaw, mga kaigsunan og makiglaan. Pagabanhawon og diha sa pulong pagkabanhaw or mga banhaw, sa pilmirong gitawag og first nga tingog sa trompeta, gitawag na siya og first resurrection mga kaigsunan. Ang gitawag og first resurrection or unang pagkabanhaw kadtong mga taong matarong. Panahon sa pagbalik sa Ginoo, ang tanang mga tao nga nasa lubnganan nga samtang buhi pa sila nakahimos pag-alaga sa Ginoo naabtas kamatayon, panahon sa pagbalik sa Ginoo sila pagabanhawon mga kaigsunan og makiglaan. So kung mahitabo nga mobalik ang Ginoo niya, patay na ta mga kaigsunan og makiglaan, dili ra ta mablaka. Kay di man sa tabiyaan sa Ginoo, pukawon man tas Ginoo, unya iya tang dadon ngadto sa gingharian sa langit mga igsoon. So mao ni ang pinaka-importante dinha nga matag karon og unya gikinahanglan nga mangalagad tas Ginoo nga matinud-anon. Tungod kay wa ta masayod sa atong ugma kung kanus ang utlanan sa atong kinabuhi. May na lang na magigsunan og makiglan bisan man wa ta masayod kung kanus ang utlanan sa atong kinabuhi, apan ang pinakalabing importante sigurado na ang atong kaluwasan kung kita magkinabuhi nga adlaw-adlaw nga nagasunod sa kabubuton sa Dios mga kaigsunan ug makiglan. Among sublion mga kaigsunan, ora kong sublion, ang ato nga programa wa ni gidisenyo aron manghilabot og pagtulun-an sa mga tao, kundi gidisenyo ni aron nga matubag ang mga pangutana sa tao mahitungod sa nasulat sa balaan nga kasulatan. Kung doon naman sa inyo dinhaa nga malain o masuko tungod sa flow sa programa tagabi, mga kaigsunan, kanunay nyo hinumdumi. Dili kami ang nagbuhat ni ini nga topiko, kundi ang gisgutan matagabi, matag Domingo sa buntag dinhiya sa atong programa, nagagikan ni sa inyo sa inyo mga listeners, nagagikan nga pangutana. Dili among buhat-buhat, kundi gikan kini sa inyo
Kung doon naman tayo maisgutan, may tungod sa inyong mga pagtulunan, ayaw lang ikalain, ayaw lang pod pagahi ang imong kasing-kasing. Amo nga gisulti kung asa nga kapitulo, asa nga bersikulo, mabasa sa Biblia, mahimo pod nga ikaw mismo sa imong kaugalingon, kung doon na may Biblia sa inyong pulianan, makahimo po ka pagsusi, aron nga makatuo ka, nga dili ni buhat-buhat ang amoa, kung dili nagasbasi o nagasukad kini sa Biblia, mga kaigsunan o mga kaiglan. Hinaot nining buntaga, mga kaigsunan o mga kaiglaan, ang pulong nga itong hisgutan, inyo haunta nga nasabtan, o kini makakaplag og luna sa tagsa-tagsa ninyo ka mga kasing-kasing, nga may magagiyas matagos sa kanato, nga samtang nagkinabuhi tanini nga kalibutan, magiyahan ta sa pagtulunan nga diha gitudlo sa balaan nga kasulatan. Higala salamat sa imo nga pagpadangat sa mao nga pangutana, o nya hinaot nga nasabtan nimo, nahayagan ang imong hunahuna, nayagan ang imong hunahuna, nga dili ni pagpanghilabot ni pagpanghukom ang atong gihimo, kundili pagpasabot lang kung unsay nasulat sa balaan nga kasulatan. Wala naman tay igo nga panahon, mga kaigsunan ug mga kiglaan, kami mapasalamaton kaninyo sa inyong kanunay nga pagsunod ug pagsubaybay nining atong programa. Sa dili pahingpit tapuson ang atong programa, mga kaigsunan ug mga kiglaan, ato sa nga patalingugan ang atong closing song, mayon man ang ato nga closing prayer. Salamat mga igsoon sa inyong nga pagsunod og pagsubaybay nining atong programa. Ni ang atong closing song giuluhan og andam ka ba og pagatapuson kini pinagis closing prayer nga pagdumalahan ni Brother John dito. Mga higala, magampo kita, dalangpanan ug makagagahom nga Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa paglaom nga imong gihatag kanamo, pinaagis imong pulong. Panalangini ang tanan nga nagapaminaw, dasiga sila sa pagsunod sa pagpangalaga diha kanimo, aron niya ng langit ug ang puloy-anan nga imong gitagana, amo kana nga maangkon. Daghang salamat sa imong paghatag, pagtubag sa imong pagampo, pagadawaton mo kayong tanan. Tungod lamang kang Kristo nga matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mahiwala daghang salamat sa inyo nga pagpaminaw nini itong programa kini ang Maayong Balita sa ngalan sa atong kauban nga wala nato makauban karon Brother Libby Clavis, kini nyo mahigalas kanginan Brother John dito, kini sa Brother Isaw dito, magayon kanyo. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag kaninyong tanan. Sa buwan ni Kristo.